Naunta na ko ibaligya pud sa imuha na ba? Na maligya magag mais. Oh. Napo ko ibaligya sa imuha. Taman sir. Nako ibaligya sa imuha bugas. Tag kuan ra tag J's ang sako. Wala man gani ko na halina og mais sir. Wala po ko bisag gis lang ani sir. Nay, Oo. mayong hapon. May hapon sir. Amang kagikan. Dito nagbalik suri kog bugas na aka ng kuan ta kang mais. Oh. Ay imong ibaligya? Oo. Ah, nahalina na ka. Wala pa. Wala pa kay halin. Oo. Naunta na ko ibaligya pud sa imuha na ba? Na maligya magag mais. Oo. Napo ko ibaligya sa imuha. So ay kalimot og like ug share ma'am sir no kay 11,000 natong pajikas ugma pohon. Anang unsa man sir? Nako ibaligya sa imuha bugas. Tag kuan ra tag J's ang sako. Wala man gani ko na halina og mais sir. Wala po ko bisag gis lang ani sir. Wala po kay bisag J's. Wala. Kay wa pa ka nahalinag mais. Oo. Sus Ginoo ko. Nya, kuanay. Bisag 5 pesos nay, wa kay 5 diha. Wala gid sir, ka wala pa man ni halin. Wala mag gani mi ganang bugas sir. Wala mo'y bugas. Unang namalagi ako og mais. Way swerte sir ka man koy halin. Lami unta na palito ni imong bugas sir pero wa man koy kanang kwarta. Kay barato ra tag jis. Barato ra tag J's. Kinsa maning anak nay? Akong apo in taon. Ay mong apo haman ang mama ni. Nilakaw. Ha? Nilakaw. Haman dapit nilakaw. Manarbaho man daw to siya sa Manila. Nya, Dugay na to dito wa pa gini pauli. pila na katuig pod. Tulungan so sa katuig. Tulo na katuig, wala mo'y kontak sa iyong mama ni. Wala. Ang papa ni nay haman. Patay na. Ay patay na pod ang papa ni. Mm. Amo kay bali, ikaw na yung nagpadako aning mong apo. Oh, bata pa ka niya. Ang nakadaot lang kadapag isay kapansanan perting gastuha. Unsay kapansanan niya nay? Kanang walay lubot. Ay wa siya lubot, taman dapit siya mag kuan, dumi. Dari. Ay nasa kilid. Mm. Unsa may amo nang Oh, perting gastuha magpagkakog gapa, selopin, oh, bibiwa kay kuan man dari itrapo sa iyang lubot. aw itapos siyang lubot. Mm. Ginoo ko. Gasto. Unsa man na tay inborn na niya? Dapat ni pagkatao. Aw daan na siyang pagkatao. Mm. Amo di ko kanay silupin siyang diri oh. Oh. Diraan siya maghugaw. Oh. Diri sa kilid. Oh. Oh, makaluoy puntaon. Unsa may ngalan nimo long? Mark James. Ah, Mark James, pila na may edad ani? 8. 8 anyos na. Mm. Nag-eskwela pa ni nay. O grade 1. Grade 1. Mm. O sige nay, di lang ta magdagang istorya ha. Kaning palitan na lang ni akong kuan be bugas kay kapoy na kay sigdala nay. Lagi ko'y kanang kwarta sir. Upang manggani ko'y halin. Wa po kay halin. Ah sige, ani na lang. Ako na lang ihatag sa imo akong bugas. Kung ihatam naman sir, daghan kayong salamat sir pa makatabang na sa amo. Oo. Naka na oh. Ihatag ko na lang sa inyo na yo. Kay kapoy na po kay sigdala nay. Daghan kayong salamat sir pa makatabang kani. Ha? Daghan kayong salamat kay makatabang ni. Sige lang, ayo pasalamat sa kuan nay, dito ra pasalamat sa taas ha. Oh, sir. Unya karon nay. Kani namon koy kuan rin nay o 1,000 palitan na lang ni piso. Piso na kay piso, palitan na lang ni piso. Wa gid sir. Wa jud bigapon kay bisang piso. Oh. Paita po din taon. Sige, imuha na lang ning 1,000 na yo. Salamat kay sir. Ha? Salamat kay makatakwan na mga gapa, silupin, makatwatabang na tiya pa ipalit. Sige lang nay. Pasalamat ang sa taas na ya. Ayaw lang papasalamat sa kuha ha. Sige. Unya nay, karon nay pangapamasahero andre. Naaman sir. Sige, imo na lang nay ikarga ha. Oh. Kay dili naman na makarga sa mua. Oh. Kay napam po di mong apo. Oh. Sige. Nya nay dili na mi magdugay. Sige sir. Sige. Salamat kay Kay sir. pre, palayog lang kung kuan pre. Ipadaplin pre. Kay kasing kuan ra ba kay karsada ra ba? Sige. Nya nay, di na mi magdugay ha. Sige sir, salamat kay sir. Sige, agto sa minay. Oh. Sige. Karon natay bago nga duwa, mao na ang iyang class sa paglagin niyo na daghang kay mo mapilian nga duwa. Sa gusto mo duwa, nasa comment section ang link. Kamo na bahala kung sa inyong gusto nga duwa ron. Paalala niya, bawal ni sa mga bata, 21 years old na pwede makaduwa ni.